Tol. Ano tayo, Sug? Ha? Ano tayo, Sug? Rotol. Ano to pala magod? Ah. May itong mana to yarga tol. Langit ka doon. Wala man namin lagid kami. Ya kalbul-budak kanila magniarakan. Kaya bukay niarakan ka, din larga ka doon. Fasa kedua tambang ko paganay adik tadeng penggenatan sasana ang kuda sumanga katerota ayar na tapso o manisan. Tol. Namiya ka dada lumaya pa yung mikiran ka. Betul. Kebisa ka tula marawi. Pabali-bali ang urudin. Kamis ka marawi. Ah. Ginanto la marawi. Datarbu pagibiganan. Ito pa na pag-ibig. Ah. Ep kamis ka kay miya binasa din. Antung na pendidik tadi pernah yaon Sudunia menggenatang buat di kita nun Sapuluh rakaden arilah Tantawa ko din na miya lalong sa kapipikir ako ka. Iyara saya ulen bilang akan. Tol, kalmaman din tol. Natirunar ka. Di ba tol, miyag ba sa Facebook ko pagidan ka? Oh, ano to? Ano man na bago niya na Facebook iman to? Ano ada? Ya, ada ko na daw ko nilagsip pa. Kaya no to? Porket niya katun sa sala ko, na daw ko nilagsip pa. Pikiran di teruon adita maka bergaya Kamawatan ang bidaan o mga bangsa tadua Pikiran di teruon at umusong lulot ka Kadi-kadi Kamu datang sama Ton. Layaman niya, kayawing sa pagidan na kan. Kayawing. Tagi biang Ramon. Kalau sa akong buya tol, lagi niya ka pangarumon. Parinda kan sa Facebook. Mahina o geri